Niabot kagahapong adlaw Enero 14 ang City of Kidapawan Performing Arts Guild, usa sa mga out-of-town contingents sa Sinulog 2025. Ang City of Kidapawan Performing Arts Guild mao unang contingent gikan sa gawas sa Sugbo nga niabot dinhi sa dakbayan aron mosalmot sa Sinulog Grand Parade karong Domingo Enero 19. Moabot sa kapin 300 ka mga dancers ug propsmen gikan sa Kidapawan City ang gibanabana nga moapil sa Grand Showdown nga himuon diha sa Cebu City Sports Center. Si Rovic Credo, 21 anyos, nipadayag sa iyang ka-excited nga mo-perform sa kompetisyon. Excited kami and kuan siya po ng kanang confident me kay we all know nga nag-practice with me, nag-train with me and kanang handa na me. Matod ni Credo, dili iksapayan kundi man sila makadaog tungod kay ilang pagsayaw halad nila kang Senior Santo Niño. Mao kini ang unang higayon nga mosalmo sa Sinulog ang City of Kidapawan Performing Arts Guild. Sa ilang pag-anhi sa dakbayan sa Sugbo, dala-dala nilang imahe sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.